Mga kapuso, karong buntaga atong sayron kung kamusta ba ang kahimtang sa usa sa mga dekalidad nga universidad dinhi sa Mindanao ug kung paunsa o unsa ang ilahang mga laka nga gipanghimo karon nga nagpadayon ang pandemya ug ang pagtuon sa mga estudyante. Atong makauban ang presidente sa Central Mindanao University nga si Dr. Jesus Antonio Derije. Doc Derije, maayong buntag kanimo sir og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Bukidnon? Mayong buntag pod sa tanan na nagtanaw o naminaw sa GMA 7 Kapuso. Sa karon na ang among kahimtang diri, maayo man. Good to hear sir nga maayo ra inyong kahimtang diha sa Bukidnon. Pero sir, sobra tuig na no nga nakaapekto kanato kining pandemya sa COVID-19. Apan diha sa CMU, kamusta ba ang pag-adapt ninyo sa new normal of learning? Sa Central Mindanao University, among gipatuman ang mga palisiya sa online learning as approved by our highest policy-making body, ang amo ang Board of Regents. So may online classes and nag-provide me og venue sa tanang mga estudyante na ay mga training nga among gipanghimo sa among mga faculty before lugar sa online classes. And then may set of policies and guidelines. Katong dili maka-access og ato ang marag signal no para sa ato ang online education. Nagapadala mi og mga module sa different municipalities aron ma-reach out namo ang tanan mga estudyante sa Central Mindanao University na walay kapasidad aron maka-access sa Wi-Fi o internet nato. Maayo sir no kay nakakita ra gayud mo og paagi nga makatuon gihapon katong mga anaa sa hilit nga lugar. Pero sir, kamusta ba ang pag-execute nato niini? Nagpadala mi og sulat sa mga mayores no nga naa may mga faculty nga anha sa inyohang lugar aron ipanghatag sa mga estudyante ang module nga gipanghimo. So naay good working relationship ang local government unit sa Bukidnon. And then naay na-assign faculty. Very active ang opisina sa Vice President for Academic Affairs, Dr. Jose Alexander Aberia. Apil pod lugar ang Director of Instruction, si Dr. Raquelin Dadang, nga constantly nagpa-follow up dito apil ang mga faculty nga in charge. So there is a constant you call this good working relationship between our faculty, our university, and the local government officials through the Office of the Mayor sa different municipalities, including city no sa Valencia, nga ginatagaan na mo module. Doc Derije, sa pagsugod pa ninyo sa new way of learning, kining virtual o modular learning, unsa ba ang mga challenges nga giatubang ninyo ug paunsa ninyo kini gi-address? Number one, ang pinakalisod gyud nga gi-address namo nga problema namo sa new normal no labi na sa online is walay signal ang mga estudyante, dili sila ka-access sa Wi-Fi. Og pananglitan man maka-access sila sa signal, ang problema na pod ang ilang capacity to continue having an online education kay tungod sa kapit-os sa kinabuhi. Ang mga ginikanan na wala ng trabaho, umandayon ng mga estudyante, siyempre, dili man gyud ka bisita sa atong eskwelahan. So, mao na amo ang isa ka pinakadakong challenge. But in spite of that, we issue memorandum or memoranda to make sure na kaning almost around 500 plus students among ma-reach out gihapon unya nag-allocate mig budget para matagaan og subsidy ang among mga estudyante aron maka-access sila sa ilahang internet facility by providing them a little amount no para lugar padayon sila nga maka-access sa kanang gitawag nga online education. Sir, gisugdan na no sa CHED ang pag-aproba sa limited face-to-face classes. Nalakip na ba ang inyong tunghaan sa maong programa? Yes, so naapil ang Central Mindanao University through the College of Nursing amo ang gipabisitahan last May 29, 2021. Nibisita atong chairman sa Commission on Higher Education diri
through Padjak, no? Ikan siya og Cagayan de Oro, niagi Bukidnon State University. Nagbisikleta siya, Padjak, padulong og CMU. Unya, na siya gi-assign nga taga regional office sa CHED. Gibisita ang College of Nursing. Salamat sa Ginoo, through the leadership of Dean Richard Sullivan, pasado ang College of Nursing for a limited face-to-face this coming August of 2021. O naami isang gipropose po dayon, isa ka kurso ang College of Veterinary Medicine. Doc, na-mention nimo nga aduna na mga naaprubahan nga kurso for limited face-to-face classes. Kamusta ba ang inyong preparasyon alang niini? Salamat sa Ginoo, Cyril. Nahuman na po namo tanan unsay requirements sa Commission on Higher Education. Uptake kayo ang College of Nursing. Unya gipasigundahan po dayon nako sa College of Veterinary Medicine because dili pwede gyud. Dili mag limited face-to-face kaning duha ka courses because we need actual laboratory activities to enhance ang kanang technical expertise sa isa ka nurse in the future. Daghang salamat Dr. Jesus Antonio Derija sa imuhang oras sir nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV ug panghinaot namo nga makuhaan og inspirasyon ang atoang paghinabi karong buntaga. Amping mo kanunay diya sa Bukidnon. Welcome Cyril on behalf of Central Mindanao University stakeholders. Keep safe and God bless everyone. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.